Si Isberhil ato nakitaan mga idol. Ako siyang giingnan ng mga ligo may dagat ron. Mga ligo may dagat ron. Oh. Kuya ta. Sinabi Ramon. Wala may magkasinabot ni Isberhil mga idol. Hinaamay sigig-singgit og lumayagan. Labas pa kuno kayo gikan pas Pacific Ocean. Uy, ambot lang man yung Chris TV. Kay dugay na ko siyang paminaw ng maligang isda. Wala pa ginaingon nga dubok na ilang isda. Force ko labas. Pasagdi lang na sila inkopisot. Ilahapon ang diskarte bisag igtan-aw nimo na ngayabyab ng tinae. Ning tungura si Isberhil akong gipangutana. Asa man ka nag-celebrate si mong New Year? Dari sa aman. Diya na day kuno siya sa ilaha. Wala lang siya magawas-gawas o kumpiyansa kay basig mabuthan siya sa kwitis ba. Ang iyang kagwapo basig madisgrasya. Gwapo man gitinuod si Isberhil manoy Chris TV. Isoy man gini si Isberhil lulubotyo. Pero wala lang mahalin kay pilian man kay mga babae. Kay importante gid kuno niya ang virginity. Unya ako sa gistoryahan may tungod sa Bluetooth speaker nga bag-o pa na akong nahuman. Ako hinimo di ang Bluetooth speaker. Pwede na pakantahan na to. Unsa? Minit na kayo no. Oh. Kaya saman. Kuya kag dagat ron. Wala sa siya ka-decide mga idol kay nangita man siyang Bayramon. Si Beramon. Si Bayramon iya ko nung atuon kay iya man pakuyogon. Para ko nung sa tiki-tiki dili ko nung mingaw mag-inom. Kay mo antok-antok sayaw si Bayramon. Unya ako siya gipugutan na kung sa iyang New Year's resolution. Kuan ba? Unsa may muhang New Year resolution ron? Tuiga. Lawas good. Ron. Ah? Ang kana mang imong ikuan kanang imong ang kanang New Year resolution man si tawag kanang unsa imong gustong mahitabo ron tuiga? Eh, Unsa may imong gustong mahitabo ron tuiga? lawas ka mo. Nagdagat ron. So ka. Okay kayo. Kining kuan kanang uban kay ang uban nga kining New Year's resolution kuan man kining dili na sila mo inom. O kuan madaan na to di ba? Ha? Inom yan. Tuigon. Ha? Si Beramon ka no? Kaya wa kanya nang mingon nga. Da karon tuiga din ang kuminom. Hindi na mo. Minti kita mo inom eh. Uya, si Beramon tanan mo makaya dili. Kaya ka. Inom gina. Inom no? Huwag mo sa oristero sa oras karon. As na pinakapin oy. Sakto na ini ato ng yes. O ato tong dadon ron ato mi dagat ron mga idol kay dalan sa migpokot ron siguro no para nga ang kasog ni kuan Naasa ba? mga kilo-kilo ta to. Oh. Na may makakuha di tao kini mga tulingan mga bansikol, ha? Tulingan kecil. Oh, naa ka na diha wala. Mga idol lang. Ada lawan tinggal. Oh. Os bago di mong new resolution? Sige inom ka na tuig. Uy hala, lahi sa ning New Year's resolution niya. Inom di ay lang tirada.